Okay, welcome sa Tanod TV. Kung asa na po natustoryaan ang lifestyle sa ato mga amigo. So, Yes, sir! kuyog na ako karon si Nikki Forever. I'm with Seho and Nanito. What's up, Tana TV? It's been a while. Episode 4 na mo niya. Wala mi kadyot kay naitabo na ako. Yeah. Na-aksidente ko, so muto na hayatos gamay. But we're happy that you're back, bro. Nice one, Kayo, bro. bra. Nice recovery. Yes, ay. Nabuhi pag yun, gitagaan pag yun. Tsansa sa kinatasan nga mabuhi pa, nakalakaw pag yun. Abi na ako din ako kalakaw, pero so much na ang istorya. Natay amigo diri duwan is lakabuok. Kani atong unang istoryaan. So, bra, introduce yourself. Gabi, umaga. Kahit ano, bra. Magandang kahit ano. Ako pala si Seho, pre. Seho. Gang. Yes, sir. Yes, ice. And sa ato ang kili diha, tapad ni Nikki. We got Jimmy Baby boy Flex. sa Soba. Lava boy. Pasensya na girls kay dili na ni mahalin. Yeah, Jimmy Flexers. Yes, ay Jimmy Flex di ay from MGG SOBV pod. So, bra, mayong gabi ninyong upat diha. Ninyo tanan di ay diri, upat na noon. Napo day tay mga tao diri sa kilid na as Rio, na as Madam, na as si CP diha behind the camera. CP behind So ato the nang camera. sugdan ng atong storyaan ay karon kani siya. Amo ni siyang gi-circle sa fatherhoods namo kay sa nakabalo o wala kabalo papa nami kami tulo. Ako, half ko. Dayon si Jimmy Flexson. Wala to ako be papa. ilabot anang kuhaan nila. Wala. Wala Sila wala ra. kanang amo pong Mga gikuan daddies. siya og perspective ni Jimmy Flex kay anak man ni siya sa iyang papa. Tinood, no? tinood. So bra, mangutana ko nimo bra. Seho, before ta mo abot ana nga topic. Kinsa si Seho og unsa imong ma-describe sa imong kaugalingon? Yung persona kong si Seho kasi sa una parang I just do it for fun. Siyempre music eh. Galing kasi ako sa parang Christian household, church man. Lahat ng shit na tunan ko, lahat ng harmony, basta lahat ng cadence, galing sa simbahan ba. After ko lumabas, nakita ko na nakaka-inspire ako ng ibang tao, napupush sila and stuff. So parang, na-addict ako sa ganun. Ginawa ko lang ginawa. Tapos, na-addict ako sa proseso ng sa creative process ng ganun ba. Yeah. So si Seo ay, gusto ko lang i-inspire ni Seo yung kaso. Parang ganun. Kuan bra, una tikaw nakitaan. Kani si Seho nakapakasabot na siya og Bisaya. Kayo. Pero Tagalog pa ni siya. Usay mo Bisaya po siya pero mas Pagkalasing na ako, nagbibisaya ako. komportable siya Malapit sa na mamaya siguro. Tagalog. Nakitaan ako Seho sa una. Wala before Soba days pa. Migo namin Bernard. So RIP same Bernard. circle of friends nila Kuan, Dimension Manipulator, nila Yeki. Kitaan ako siya sa El Amigo, if I'm not mistaken, bra. Alam mo Dayon. Dagan kay kong istorya niya kay ganahan kay kong banda niya. Dili pod kuan ganang ganahan gyud orang music gyud ba ganahan kog music. Boom bap ka kayo to na time. Oh, Na era, like, pero tukar-tukar naming Mikoy. Naay mga Buji Mondays dito open mic. Magpaandam ko ni Mikoy og mga reggae nga sonata din. Akong rapan na to mga gipanggama na ako dayon. Silang Seho kay ilahang tirada kay kamong Ali no kuyog. Sila Ali. Sa to mga music ni mo to sa una bra? Mga sud, mga ganyan. Mga walang sagot sa tahong. Ngayon. Pina-acoustic yun. Acoustic talaga to sa una. Talagang Naka instruments band. nakatukar ba kag mga urban dub nga kanta? Oh, si Buana. Sakto. Sa una. Dayon kuan. First pud namo nga lakaw adumig Cebu. Gikuyog mi ni Haisam kay siya mo gi-invite pero kwanto no? Kukoks or Kukoks Nest. Kukoks. Shout out. Culture, shoutouts Culture. Shoutout Manuel, Organic Lifestyle Yes, to sir. bra. OL to nga third drop nila, I think third or fourth drop basta ka to. Dayon 420. Kamo ni nailink sa Culture.
Seho featuring Blaze. Blaze featuring Seho o Cloud King. Ako, Cloud King. Sa kanta to? Glow. Glow. So kato, dayon, kita na ko Seho sa El Amigo. Nang kamo bra, Nikki, asa mo nagkakita ni Seho? Fresh. Asa mi Ay, nagkakita mi Seho Kwanlan ni siya. Ito nandiri sa trap. Oh, kabalik mo lang din. Yeah. Oh, wala pa. Then, Before, then dito ko na, margang nakastorya, dagay na ako is, si Blaze guro. Si Blaze, shoutout Blaze. Si Blaze guro may nakastorya na ako. Ug kuhan ka, then, that time, ga-play mag mga kuhan, ga-play ka atog mga unreleased ni mo. Then, minaw ko, yaw, diri na ako nakuha ng murag chada pod nga side sa music nga. All aside from rap, murag kuhan rap, napoy murag ng R&B, murag inana nga kuhan. Then dito po ko usas mga na-inspire pod sa kabahin na ng mga inana nga kuhan. Kayo, murag, mo ito yung una na akong kita. Kras, man ito mga 2022 na to, no? 22, Dayon kuan bra, ang nakalahi sa music ni Seho kay lahi siya. Wala siya pariha diri ba nga sa atoa nga local scene. Kay kung naa kay pariha niya nga kanang pariha niya og atake sa Luzon, sila because inana di ba? Kita wala man gud tay inana kayo diri. Munang mo thrive yang music diri kay tungod ana sa uniqueness niya ba. Dayon fluent pagod siya Tagalog, English pod. Muto bra. Believe na kay ko ato ilahang SoundCloud shit ni Seho. SoundCloud days. Bra, grabe bra. Grabe, Matay, Superfly. kanang matay. Superfly? Bra, makadungog magmatay. Anong imong giwala to bra? Ako lang in archives for... Pero na ko'y copy ato to. gyud. Oh, mamamatay pa rin tayo. kana. Ako i-play kadjot. Ako i-play diri kuan. Diri unya later. Gamay nga clip Sa ato. tropa yun, man. Shoutout. Kaayo. Shoutout JP. JP, man. JP Condition. Dayon, ikaw Jimmy Flex. Sa imuhang kuan approach sa music, bra. Yes, sir. Kay lahi po ni Jimmy Flex, bra. Actually, dili ta parihatanan sa ato agad. Lahi mong taog. Cadence, lahi tag vocals, lahi tag creative thinking. So, sa imuha, bra, kanus di ba before pag yun og MGG ga, music namang yun ga. Oh, bro. Oh, bro. This is my Oh, ka. bro. What's up ka? Before pa sa MGG, before pa na ay Jimmy Flex. Unsa si Jimmy Flex before? Bra, kuhan, bra ka ng trippings, rapugog music sa una, bra ka ng murag Unsay name ni mo ato? si Nanito, sirs. Nanito. Forever na nito yan. Forever, yeah. Nanito sir Karang Jimmy good. Flex. Jimmy Flex. Merg, Wala, kwan. murag kuhan na po to sa una ko, bra. Trippings, dahil kanang murag, akong gigikanan mo po, murag singing spot good ba? Muna nga murag kanang discover na ko ng murag rap pag abot na ko dire bra kay tigpamina ako unang ginapaminaw sa una pag abot na ko dire good kay pag abot na ko dire ko eskwela ako una paminaw bra kay sila kamo Buddy sayo si Blaze si Burn shoutout SoundCloud Burn days na, bra. by SoundCloud days. si Don shoutout Don siya mo'y nagkuha na mo bra siya mo'y naglink ups na mo ni sayo pod sa una. Lagi, bra, dayon. Nanito man to, no? Oh. O kabalo na sila unsay pasabot ana kay nastorya na naman na atong last nga podcast na ini answer Oo, bro. ato. Unsay ko anya. Murag trippings na po na ako magod bra nga lans ba sa una kay kanang sa una. So Abi na ko mo gyud mo ngalan, bra. Wa Dili bra, sugod Tipi yung ko ngalan sa niyo. una manggod kay nagsugod ko SoundCloud pod nagsulay ko. Gama ko beats bra. Then murag wala ko upload na SoundCloud ba. Murag tripping ra din. Kaning wala mo kay munonon nga ngalan ba. Ano kung sige kanin nanito na lang sa pangkuan ba. Ayo, bra. Goldmine ang SoundCloud, bra, di ba? Oh bra. Ito ko una nakadungog ay Banyakan, Daghan Nico kayo Rims, SoundCloud. Rusty Sherbs. Katong mga karaan gyud sa Oo, Cebu. bra. Dili karaan pero katong mga SoundCloud era gyud sa Cebu nga katong mga skater mga nana kay sa skate man good. Di ba ang influence sa skate kay punk gyud no. Nay era nga sa atoa nga era sa amoang generation ni ana na ang hip hop, ni sulod na ang hip hop. Actually sa una naay nana pero dili siya normal sa skate scene ba.
So pagkadungog na mo og mga rap nilang ay banya kanya kabalo nila nga silang Rusty Sharps and Skater sila, Nightig BMX silang Dale. Kuan sila kanang mo hit gid sila nato. And dito pod mi nakakuha og idea nga hala no kung kinsa atong crowd mas tsada pod og sila pod atong focus kung sa ilang ganahan kay sila may mo appreciate nato. Di ta kailangan mo reach og bisag kinsa bra nga dili ganahan sa atoa. Kay murag layo na siya nga grasp. So muto appreciate kay namo ng mga naminaw namo diha nakasabot sa Kayo, mga boy. Kayo. kuan tripping no. Para ninyo salamat kay ninyong tanan gyud. Gani. Ako kayong kuan kana mga maminaws music ana. Nay kasabra nga gahapon na di ay nang Juan Miss de Plaza. Malitmig mga balloons bata. Picture ni mo, bro. Wala, nakos guardhouse nako sa gwardiya ba. Mura kung nadakpan dito kay kapoy biya og tindog tungod sa akong injury. So nako yung mga plastic inana kaya akong asawa ni palit pagpapil. Naiduwa ka book bra nga random ra kay nga mga tawo bra nga ni ana bra nga salamat sa music bra ni ana bra. Oh, dad. Tripping kay bra mura siya sa daw kay siya impact. Grabe No? po, bro. Music has changed gyud a lot sa ato ang ginabuhi Oo, gyud. Kung wala siya unsa man taron ay siguro depressed or something. Escape po ng music, bro. Ikaw, bro, unsay ibang take? tao. Unsay take nimo ana? Music for me kasi weapon yan punta ka ng simbahan. May feel ka na emotion, may iyak ka. Sorry Lord. Dahil sa music yun. Lalabas ka, pupunta ka ng bar. Pupunta mo ng bar. May maois, may nag-play ng Travis Scott. Hype ka, di ba? So, weapon yung music, man. So, handle it with care. You know? Pero, hayak kayo. Just keep doing music. Yeah. Murag, ang music good po this. Murag, universal language good po ang music. Bra. Maka-connect man gid ta. Without music di ka kailan nila Manuel. Kayo. Shout out Without- Organic. Without music, The Plug. oh, Ba. wala ni nga podcast kung wala ang music, bra. Tinood. And tripping ra ni. Actually ang kinabuhi tripping gyud siya. Oh, sa tinuod lang kay actually makahadlok siya bra kay uncertain kayo ang ugma. Kayo. Medyo deep ni siya nga kanang thinking nga kanang ugma wata kabalo di ta ka mata. Kayo. Kayo bra makahadlok siya bra. Unsa? Bago ra pag na ganina ba? Oh, makahadlok siya, depressing siya in a sense pero ang ato ang ma-look forward nga positibo niya kay ay nakamata ko ugma napaka-look forward nga unsa na padugay ang kalingaw nako nga makitabo ugma Gani. aside sa Sirs. kaguol pod manginana pero mura siya kanang tripping lagi ang kinabuhi no. Kayo. So much for that bro. Padayon ta aning evolution sa inyong music. Atong unahon si Seho sa evolution sa music kay sige. Okay, evolution sa ako music. Sige, yung una kong gawa ng music, alam nyo ba yung track siguro na Sinigang? Alam nyo yan? Yung may nag-snort ng ng Magic Sarap. Angas nun, shout out. Nakalimutan ko pangalan mo pero angas mo men. Tapos na-inspire ako gumawa ng track lang dahil doon. Hindi ako nag-rap ng time na yun. Kumanta lang talaga ako, banda, acoustics. Tapos ginawa ko yung track na Chowking. Oh, gusto ko ng chicken laureate. Pakyo ka, Gloria. Ayoko muna maalam ya. Pero parang natuwa ako sa kilitinong ginawa ko nun. Tapos gumawa ko ng next track. Iskanyo. Yung Iskanyo, dito yan sa Duma. So sa unang panahon, shoutout Iskanyo. Ay gumawa rin pala sila Jimmy Flex. Kasi yung isang lalaki. Shoutouts. Shoutout bro. Kalami papi. Shoutouts bro. Iskanyo, diha tanan mahitabo bro. Sa una, yeah. Tapos yun, na-shock na, pinost ko yun sa SoundCloud lang, saka sa Facebook. Tapos, doon ko nakita si Blaze una. Nag-chat siya nag-comment. Kasi nag-trending siya nun eh. Dami nagtatag na parang, Uy, Skanyo, yung mga alumni ba, na matanda namin, pamilyado na, nasa abroad na. Tapos, umabot siya ng 3,000 comments. Tapos nakita ko yung comment ni Blaze. Sabi niya, uy, bagong gen ng music, oh. Facebook ba yan? Facebook. Tapos, sinabi sa akin ng friend ko na parang kababata ni Blaze pa noon na, uy, yan si Blaze, oh, ito yung SoundCloud niya. And nakita ko, trip ko yung music niya. Tapos nakita ko siya sa bar. Ganun. Sabi ko, ikaw ba si Blaze, man? Kasi may tattoo siya dito eh. Sabi ko, nakita ko yung sa cover mo eh. Man, I'm a fan, bro. I'm a fan. Oh yeah, nice. Parang, angas itong taon to ah.
And that was the start of a never-ending friendship. Pero, before everything else, nag-party nun eh. Tapos yung nag-party nun, nag-beer pong kami. Eh syempre, lalaki tayo, competitive tayo minsan, di ba? Trash talkers kayo sa, di ba? For sure, gets ko yan. Satisfying minsan, pero minsan, toxic na. Tapos, natalo ako ni Blaze. Parang, wala ka pala eh. Eh ako parang, tayo na naman, competitive na. Sige na lang, walk away. Tapos yung tropa ko na si James Milan, shoutout man. Siya yung gumawa ng bagong buhay program sa una, sa Kaila Aklas. Yes, I. Pliningin yung track ko. Kasama si Kyle Got Screwed. Gumawa siya, nag-prod nun. Bakit ka lumisan dito sa tabi Ulo, ko? chad dato, bro. Di ko Kailan na mo alam. ni Kyle got screwed, na? Sa una pa, before everything else. Shoutout, bro. Tapos yun, narinig ni Blaze, like, hala, sino yun? Ayun, yung tinalo mo sa beer pong. Bro, bukas pumunta kayo sa bahay. Dito ka na Man, every day, doon ako sa kwarto na yun. 1 week. Talagang gawa ng music. Nagluluto. Tapos, let him cook. El Bernard. Tapos doon ko na parang na-realize na para sa akin, di nagmamatter yung outcome sa music ko or Kaayo, paano bro. ko sinimulan. Yung sa gitna, yung process man, nakaka-addict eh. Parang kahit kami pa yung nag-render ng mga music video namin sa una, hintay kami ng 6 hours, tapos pagdating ng 6 a.m., magka-crash yung Mac ni Blaze. Wala pang preset. Nandito yan, buhay pa yun. Bro, wala pang preset. Wala pang preset yun. Wala pang audition na. Shit. Tapos, rinig-rinig lang. Ikaw rin ganahan Mga maminaw. retakes Okay ni mo, mo. mga 50 retakes. Parang, ito. Pero naaning ka lang pala eh. No? Pero ganun talaga eh. Pag boss mo na mapakinggan mo, talagang maaning ka. Healthy yun. Skip. No. Kaayo. That's how I process my music. Yung process talaga. Kaya nga pala sinasabi sa mga tropa, wala na sa KGE man, shoutout sa Mindanao sa 9506. Sinasabi ko sa kanila na always trust the process. Kasi ayun lang yung baon mo after ng lahat. Kasi kukupas yung render ng outcome yun. Lahat. Kukupas yan eh. Pero yung process mo, habang buhay mo yung ikwento sa tropa mo, sa anak mo. No? So, Kayo, bro. Napunta yung mga sumulunod diya sila atos lang empower kay kisa man ang sunod generation kung diri ra pud mohunong nato, di ba? Dapat na pud ay paminawon, magulang na dapohon di di man sa ingon nga di na taganan mo music kanang muhatag na tag kanang way na pud ba nga inyo na pud nindalan o kami na pud ang maminaw kay manaman magpaminaw namo. Ana ba? Sa atos lang encourage ana kay naggan mangug kayong usahay bro di na to malikayan ang gatekeepers aning kuan aning nga scene or bisag asa nga scene sa art minana dapat gulang naman ta ako ra di ay Ayo, ganggoy. dili gulang na ta dili man sa ingon nga gulang kayo pero kanang Pangwan na ba? nangedad na ta aning kalibutan na sobra gi-revise ra kuan kanang musa ta og example sa mga youth instead nga mo gatekeep ta ato silang encourage kung natay makitaan nga kanang pwede ma-improve nila ato silang storyaan sa tinuod kay pero dili pud katong pinakasaba kanang alam mo ba, pag basta music, maging masaya ka na lang. Kasi music eh. kaayo. Wala namang kasalanan sa music eh. So, ikaw, kuan, Jimmy Flex, kanang sa imuhang evolution, kanang karon unsa imuhang creative Kuan, process sirs. sa imong mga gipanggama? Murag, pareha ra pud sa giingon ni sayo, sirs, nga kanang process ra gid bra. Kay sa una ka expect pud ako sa una kanang mag-record nga kuan ra gid kanang microphone sa earphones bra ba. Then kuan ra kana sa cellphone. Then kadugayan kay giganahan ko mag-rap gid sige so nagkuan ko bra try ko invest ba. So mo to nga kuan. Naalala mo ba yung pumunta ka sa apartment noon dati? Oo. Kaya lang tayo. Tapos nagda-doubt ka ba? Like, sure. Oh, bro. Men, na-feel ko tinamaan kita noon eh. Huh? Feeling ko tinamaan kita na parang, men, gawa ka lang ng music, pre. Oh, gani, bro. Okay, numdum ko ano, Tapos, bro. na-proud ako sa kanya ng sobra. Yung evolve ng music ni Jimmy Flex. Thank you, sirs. Hop. Ayo. Hop. Big hop. Thank you, sirs. Ano yung sa Thank you, basketball? sirs. Yung Jimmy Flex. Pinaliyop niya yung sinabi mo. Oh. Basta, bro. Kuha Yes, na sir. gid naragid as proseso gid tanan, bro. Kaayo, bra. Bro. Kay kuan man gid maningkamot mo gid ang tao so mukuan gid na, bro.
Pero bra, Usaka jud ka. mabara kayo ang kinabuhi para para mag-matter taan ang mga butang Gani, pod, bra. bro. Enjoy ra gid, bro. Nay Enjoy criticisms, music, mas man. maayo gali kay nay traction ang imuhang ipanggama. Kaayo. Maganahan sila madili. Oo, Wala sila basta mabuhat ikaw kay di man ganahan sila ka, bra. di man sila makakuha ana, di man na makawat. Mo po yung nakakuha niya, bra, ang knowledge. Actually, bra, di ba naman tayo elements of hip hop na ay DJ, b-boy, ana na ay rap, graffiti. Ang street knowledge, bra, appeal po na, bra. Which is dili ra po siya kailangan gikan ka sa streets, ana bisag. Oh, dili man siya ingon nga kailangan ka mo mahimo ka og kailangan ka gangsta credibility nga para makakuan ka ana, dili, bra. Walay nagpanag-iya aning music, so kita ni grass man ta ani nakihula man ta aning music. Wala, bra, kanang ang knowledge sa hip hop, bra, which is unsa imuang nakuha ana, usa na siya sa elements sa hip hop, bra. So dili ta kaingon nga abi garap ka hip hop na ka. Pwede. Pero naay uban nga mo rap pero dili sa hip hop. Kaya ang hip hop kay mindset man gud siya. Munang katawa ko ng uban nga kanang ilang ikumpara ang genre nga kanang genre ba nga kanang purist ba nga di ta na mo kuyog kay mga hip hoppers na ang inana ba kanang man kanang modern na ron nga time ngano pa magstorya ta kabay ginana dili man pwede man ka magkuan. Pwede man ka maminaw reggae, pwede ka maminaw punk, pwede ka maminaw metal while naminaw kag hip hop. Wala man na siya boundaries, di man ka dakpons police. Oh. Di man ka dakpons police kung kuan, di ba? Kung bisag asa ka maminaw. Og dili ra pod nila kuan wala ra mo gyud ni sala gid pod. Ugali, bra. If Na- inana. Nastoryaan na to na siya Branix kay kuan kaning magstoryaan na ta kabahin sa local rap scene. No? Ah. Para ninyo, bra. Thriving ba ang ato ang local scene dire? For me karon for karon wala pa mong gid kay diri sa ato scene, wala mo gid pug kay na acknowledge pag yun og unsang kuan, pero at least karon ay murag gamay nga movements, murag inana dili ra pud siya kayo kuan in a fast pace, pero at least murag nagid puy permanenting murag wala taga paatras ba. Sige ra tangga paabante ba? Balag tikang-tikang ragod basta kay gaabante gud tagod. Una importante. Kay kuan magsige tagkuan murag wala tra tagkuan wala gid dagay murag wala improvements atong scene murag inana. Pero at least gani karon no kay nay mga Ay, maminaw. naminaw ni napoy daghang kuan murag nang gawas dira na mga kuan. Oh. Ganahan pod murag na-inspire pod nga okay pod ning mo kuan. Dili pod ka nang kulang rin lagi ka nang push gud diri sa kuan sa scene diri sa Dumaguete pod ka nang mo push ra gud. Kayo makabayad gay sila anang dinagko kay nga mga artist nga kuan. Mo manggod kay kung starting pa nga artist, ang ilang hunahuna pwede rin ni siya mahangyo kay kuan. Kaning bago pa bitaw ni siya, di pa bitaw ni sikat nana ba nga mindset murag dili di way naangay di way palanggaon na to atong mga local artist kay kabantay ka kung lain nga tawo dako kay sila bayad. Kayo. Dili ilalim ang kuan. Oh, given nga sikat sila pero pwede man na dako sila bayad pero dili po ninyo baraton ang naa sa local. Tinuod. Mo man ay makapawala pod og encouragement pod nganong walay kuan kay bra kasulay na magipangutan mo bra nakakwarta na mo sa inyong music ana ba. TF namin ni Urbas dati, ni Blaze. Beer sa ka-appear, man. Pero okay lang. Kasi, we had fun, ha? Pretty pata. Oo, masaya nun. Di ba? Nagperya pa kami, binaril pa ni Haisam yung, ano yun? Mayroon kasi parang yung sa perya yung pellet gun. Eh, ang haba ng kamay nun, tangkad nun. Ginanon niya si ate, oh. Si ate, may clip ako nun, Shout out tayo sa I miss you, bro. Balik ka Pinas. Ayo bra dayon. Mula gino sa ato ang local scene dapat mo encourage gid sa mga youth nga dili ra man ni siya kwarta-kwarta ra gud. Kung muna imong tumong ani wa na masakitan na kasi imong heart. kayo. Bra, It's the kanang passion. dili siya sakit no pero kanang storyaan ka nga kwarta nakaana kanang murag Yeah, ginana ba. Unsa imong makuha ana? Wala sila kabalo bra nga more than pas More than kwarta. pa sa money ang nakuha. Kaayo bra. Kaya I think mga shout out tayo sa kuan Eastside Boondocks, Joshua Rodea sa kuan. Kaayo. A-Town, salamat Argao. kayo sa Lingaw kay me. Ara ragaw. Araga. Alaws gaw. Wargao, shout out, Yeah. Chada kayo ito inyong event then merg ka nang
Ang sa karon good murag wala pa ka-acknowledge ang mga kuan dire. Sa atong murag gamay mga kuan pero puhon basig kuan na maosobra na Bra, tripping kayang Dumaguete, bra. Kay usa ra ni sila mo tagad nimo kung sikat na ka. lagi. Imagine nimo bra sa stats sa ato ang Spotify, bra. Mas dagang naminaw na to Cebu. Shoutout Cebu! Grabe kay Kaayo. Cebu. Tunay kay Cebu since day one. Kaayo. Wala Oh, pa Mindanao pod. wala pa release to ng mga tracks. Naan na sila. Na sila. Kaayo. Grabe toy. Shoutouts Organic. Grabe ka na Organic nga movement, bra. Atong palakpakan na Organic nga movement. Organic eh. palakpakan. Damn, boy. Manuel. Organic. Wild G. Ord. O kinsay wala na storya diya. Boss Manuel. Grabe kayo mo. So, kuha na, bra. No? Grabe kayo niya. Mula gito, ang Dumaguete, bra. Inana ang tripping sa Dumaguete kay pilian kay tao ang Dumaguete. Pero, if ma-prove na nimo nga kuan nga kanang naka-prove na ka sa lain nga mga lugar nga sa imong music kung unsa siya pag abot po nimo dire dawat po guys sila nimo, which is kuan siya murag na siya positive side na siya negative side ba, pero mo lagi kanang pilian kayo og music ang taga Dumaguete kay bisag usa ni siya kagamay nga lugar Mo pa Dagan tang scene. Dagan tang scene. no. Diverse gud pud ang scene dire. Art scene murag bra, kung ganahan ka mo adto gallery makaadto ka bra, Kayo. ganahan ka mo adto Daghan kay sports kuan. na apod no. Mo pa na murag wala pod ginalik look into sa atong kuan, sa atong government. Oh, O, sa basig mga stakeholders. matagda na basin pohon. Oh. Bisag inana ara good. So skate park Di ay mo nang basketballan kay daghan na kayo. Lagi daggan na ang basketballan. No hate sa basketball players Gani, pero tinod biya na storya. Daghan na kayo? No hate man na sa kuan pero at least we need kuan ra pod ba. Ako tigdula mo kog basket pero dili siya kanang di gud siya ingon nga daghanag GD gang. si VJ dire. Di po siya ingon nga kuan. Wala ra gud siya hate pero daghan na gud kayo og basketball court dire sa Pilipinas gid. Magali. Skate parks, kailangan tag mga skate parks, BMX. Shoutouts kuan. PVDR, kailangan tag mga lugar nga madulaan nga safe ang atong mga kids, mga youth nga Kayo. madula. Downhill pod. Ayo. Dako potential diri sa Negros para downhill. Yes, ay. Oh, shout out Barba Academy, Ganahan po ka mulagan-lagan, naapoy marathon dire. Marathon. Grabe ron daw. Ganahan ka motor-motor, naapoy mga motor club. Grabe kay dire, bra. Grabe. Melting pot siya, bra. Ayun, Spike ball, Pickleball ron. Garon. Surfing. Spike ball diri sa Pilipinas. Nabi sa Dumaguete ang kuan. Negros Oriental, shout out. Ganang Shoutouts. unsay kuan nila ram. Unsay ilang kuan ram? Unsay ilang kuan ram? Frisbee. Sila spike ball. Oh, frisbee po daghan pagay shout out sa mga kuan, mga tug Portugal. Wala na yung mga to Portugal Portugal mga mo. tug Portugal bro. Katong mga Damn. taga Sibulan na silang Mavi. Sa to Kae, Notes Boy. For kuan kanang club kanang beach gani ultimate beach club championships. Good luck ninyo, bra. Good luck ninyo. So kuan bra kaning kani diri na ta mo seryoso tagamay sa tong story. Seryoso man gud ta. Seryoso man Sugod. tao. Pero ano ray gamay nga mga Buang nga patarong-tarong. bitaw kaning sa wala kabalo ni nastorya na ako ni siya dagadiya sa intro na to nga magstorya ni may kabayag fatherhood. Mo gani akong tumong pod ani nga podcast kay father naming tulo. Dayon, nay papa pod si sila nito. Kitang tanan natay papa. Bra. Kani nga question akong ipangutanan ni Seho first. Kaning unsay impact sa imuhang fatherhood, bra? When it comes sa imuhang personal life and sa imuhang music life. Yung una nagkaanak ako, parang kaya ko lahat. Parang ganun yung naramdaman ko. Pero nung wala pa akong anak, yung nasa tiyan pa lang siya, parang nag-doubt ako. Pero yung lumabas yung bata, parang nawala yung takot ko, nawala yung ano ko. So, blessed lang din ako sa asawa ko kasi G siya sa lahat. Like, support siya sa lahat. Hanap ko yan ng tamang partner talaga para, para masarap yung buhay, man. So, yun, dahil swerte ako sa asawa ko, mababalance ko yung mga bata, music. Pero, minsan iniisip ko pag
marami lumalabas na mga music dyan, music doon, ang ganda. Siyempre, hindi mawawala, isipin mo na parang, parang left behind ako. Okay lang yun, men. Okay lang talaga yun. Huwag mo lang isipin na left behind ka kasi parang stuck ka lang ng time na yun eh. Ayun yung nangyari sa akin past year. Parang mag-iisang 8 months ako walang gawa-gawa. Tapos sabi ko sa wife ko na parang wala na ata akong ibubuga. Tapos recently lang, nagawa akong mga few tracks, mga 4 na bagong tracks. Parang may iyak, men. Sa kay Ann ba? Sa wife ko Oo. ba? Sabi ko, kala ko wala na. Kala ko wala na yung kiliti. Kala ko wala na yung amats sa akin ba? Naara, bra. Nara. It's always gonna Ayaw, be bro. there. Tapos, wala. And Babalik lang at babalik kasi we never own music. Babalik lang lahat. and aside ana bra, gahulat gud minimo bra sa tinuod lang. Yeah. As dili as a kauban sa grupo or sa kuana, as a fan ba. Gahulat gud mi nga mabalik ka kay kanang grabe og impact imong music bro eh. Dami rin kasi nangyari sa buhay ko, men. Oo. It's like sobra. Kasabot ko bro, kasabot ko ana. Kanang kataw laging gikan mig argaw nya kuan gaplano pa mi ani nga podcast dayon. Nakastorya ko ni Seho og ni Nikki nga kailangan ko mauli kay pangita ko sa mga bata inana ba. Family day nun eh, Oo. family day. Ano Sila aside nga gikasaban ko sa akong asawa. Kay nana man gud ang mga bayi bra kanang shoutout sa akong asawa diya. Buutan po na siya nga asawa gisabot ko niya bisag dili na gud angay isabot pero gisabot gud ka kanang inana nga love bra. Dapat nimo nang gunitan, hindi nimo buhian ang inana. Kay rare na kay na siya. Munay kalagmitan awayan bra. Kay kita ni agi man gud ang pagkaanak. Ano mag-away mo magpapa. Tungod kay naslay lalis nga dili na masabutan. So kato siya bra nga nang kasabot ko sa akong asawa ato nga nganong nangisog siya nga wa pa ko na uli. Kay katuday nga adlaw bra, wala po ko kabalo nga ako kabalo nakabasa day ko pero wala na ako gitake sa ako ang mind nga seryoso ba nga alas 3 day buyan ng mga bata kay family day i-declare sa DepEd nga kato nga Monday is a family day alas 3 pa uliyon ng mga bata para maka banding sa pamilya kay kuan biya hasta tanan ng mga empleyado government or non-government alas 3 good do. So na impact siya sa akong nauna nga hala kung pwede ra nilang nguyo ng dagat gilangoy na nako. Parang may konting kirot. Kana laging ni anak kano akong anak bra nga as daddy mami kuan man ron family day wala lagi siya. Gi-message sa akong asawa nako so as a anak sa una kung wala ko ka-experience og inana kay busy po dato mga ginikanan dili na ko siya i-deprive sa akong mga anak mo to nangita og paagi nga mauli kog sayo mo tong ni una ko nilag uli. Dayon kuan siya bra. Life changing li kayo kung nakay bata kay samot nagkuan bra kanang first nila nga mga buhaton sa ilang kinabuhi nga di beta kasaksi as bata ana kay di beta kabalo kano sa tapag develop may tanan pud kita nga natay manghod na may uban nga mga usara sila silang pamilya or inana kanang mga lahi gud ang parent ka bra nga imo makita imong mga bata nga naslay na learn naslay mga bag-o nga mga discoveries ilang interest inana Ang sarap gawin nung hindi ginawa sa atin. kaayo bra Pero wag lang sa sobra kasi basta may gets siya pag nagkaanak kayo. May gets siya na parang magiging tarantado siya pag sinasobrahan ko ng ganyan. Parang sa lalaki do. All girls kayo, no? Girls ko pero nakoy Mas may anak similarity. nga kanang dili siya boyish pero mura ra po jag laki ba kay nakuha niya ang jeans nako ba Bagay kasi pag bata parang neutral Oo. na din. kayo nya walay manual ang pagkapapa bra. Wala, Jud. Freestyle, bro. Oh. Imuhang take ana next kanang fatherhoods. Ara, Trip ra. Trippy ra ninyo, bro. Oh. Pero tinuod na bra. Dili man gud siya tripping nga binuang. Muna sakto na yung gingon ni Juan, Bati. Walay manual. Muna tripan gid mo siya kanang murag moingon gid ka nga sa kanang murag adjust ka gamay inani. Adjust ka gamay sobra ra di ini inani. Bra, tripping ang mga bata, bra. Di ba? Di bang- oh, Mo TikTok ang imuhang kid. Grabe Mo bra. TikTokon kaniya mo TikTok ka. Oh, mo TikTok Alangan. ko, bra. Kung mahimo ka Buwag. dito og fairy godmother nila, mahimo kag fairy godmother. Bra, samot na. Oh, Nay, kung mahimo kana- mag tea party mo or Kanang na. video lagi tea party kailangan gid ka musip then mukuha sa kuan. Oh, ang favorite sa akong bata bra kay luto-luto man. So kuan bra kanang ang paborito sa akong bata nga dula kay kanang magluto-luto kuno siya burger ana. Isang pag unsa iya ibutang ana iyang suludlan nga dula-dula bra imo gud ang kanon, pretan gud nga imong kanon. Which is
sa atong pagdako manggod lahi manggod way tag gidak-an kay ako silingan naman ko. Silingan Suroy po ko. dito ko makatog binugoy ang mga palahubog nga mga angkol or mga amigo sa akong papa, mga inana orag. Kayo murag gula ko kayo nung tumpod na dula po misa akong kuan. Oh. Kay busy sila kasabot ana. Sila sa sabutan na tinuod Pero di na to i-deprive atong mga bata og inana. kalipay bra. Namong gyud uban pud no kanang Bra. toxic Filipino mindset nga ilang ihapak sa ilang bata ang ilang frustrations. Lagi. Sayop na bra. Kay dili man ang mga bata mo isala nato nganong kuan wala ang pud na nila gibuot nga mabuhi. So ato silang responsibilidad kay ikaw may nisakyod Kayo. ana ba? Tinuod na. So tripping kay no. Ilabas naman yung tatay mo. So, So kani bra, parang Jimmy Flex. As sa imuhang side bra as an anak bra. Unsa imuhang experiences kabahin anang Like, ako, ay kanang, sa ako bra, kay, kuan man, kanang, akong papa kay, nasa gawas ba? So, usahay ra kay siya mo, ay, di man po dingon nga kanang usahay, pero, kanang, murag, every year or every 2 years mo uli, ana. So, dili kay may makakuan yun. Pero, kuan bra, kanang, tawag yapon, halos kada adlaw, then, communicate good bra. Kayo. kasabot ra pud ka bra nganong nigawa siya ana. Oo, bra. Grabe pug sakripisyo sa akong parents food, bra. Kayo. Para lang kanang makakuan na mo ba? Nakoy sala Kaning lagi sa akong suporta. papa sa una bra kabay ginana kanang dili mo siya ma-appreciate kung dili pa ka papa ba. Ako siya na-appreciate kanang karon papa naman ko. Oh. No? Kuan man gud bra kanang gipaskwela ko nila og private school bisag dili ko na mo kaya ba. Akong papa ato ga-drive og pedicab niya. Akong mama teacher. Nya tulo biya mi kabuok nya mahal biya kayo ang private school. Dayon sa private school imong mga classmates puro guna sila mga adunahan. Dili tanan pero mga butang na to Ay, kaya 75% pod. may kaya na 75 to 80% dagway. Na sila kaya magsakyanan. Inaana na ay No. hatod sundo dayon na mga yaya, mga tsada kay balon, dagag kwartag balon ana. Tsada og pencil case. Ako bra, guilty kay kuani kay akong papa kay muadto dito sa eskwelahan mag-career. Nang murag career ba nga butang ag baboy ba ana ba? Kay mag-deliver man siya coke aside sa pedicab driver sa una pag umanya ga business siya. Mag-deliver siya coke. Maulaw ko bra. Kay maulaw ka, sir. Oh. Wala na ako gi-blame akong youth nga self nga ngano mo maulaw ka nga nga tinarong man nga trabaho pero di pa kasabot ana bra kay Kayo. uso biya kay ng bullying. Mo po di mo Oh. na-unaon good sa una. Bantay mo sa akong style nga murag kanang kupals kayo style nga kupalan kay gamay nga ginangsta ba. Kitungod bra, elementary ko naanad ko nga inana bra para di ko kantsawan. No? Nadala na gud ni mo, bro, no? Kanang kwaon kag career didto. Pero katawan sa mga classmate ba nga career sila na naman nagbaboy. Dili sa paglantaw ba sa lain nga mga wala sila niingon ako ana kay kuan man Murag- kanang musukol man gyud ko. Pero na-instill sa akong mind nga di ko pa kuha ang papa ron kay mag-career ana. Muduko gyud na ba. Pero ako siya na-realize bra nga sayop siya bra kay iya rang gibuhat ang iyang oh, bro. best. Yo. Kayo. Dayon sa mga naay papa diya ay nyo gikaulaw yung mga ginikanan kung gatrinabaho na og maayo. Katong ako ang kaagi Yes, sayop to nako kay moamin gyud ko nga sayop nako pero bisag unsa pay mo kuha ninyo bra, career ba nagmapedika ba nag mabike ba nang makuha ninyo? Pero gikuha I-appreciate mo, ninyo bra og gikuha mo bra nay mga Kuha tawo mo. bra nga. Pareha nilang Jimmy Flex nga ilang papa dili makakuha nila kay nas gawas ga trabaho. So atong i-appreciate na mga papa diya nga kuan ug mga mahimong papa. No? Kani bra, kung magkasakit ang bata, lain kay nga feeling no? wala. Pag magkasakit yung bata or may mayari sa... Parang na lang po may mayari sa mahal mo. Parang ganun. Di maramdaman mo. Pero pag bata kasi parang bata eh. Lami lagi kay ingon bra nga may pay mo balhin ang sakit nimo. Kayo. Oh. Aside sa mahal ang gasto sa ospital, di ka control bra bata biya na mukaon biya nagbisag unsa pa kabalo. Dula biya na. Munang ako usahay guilty ko anang overprotective bug kayo ko.
Kanang, ay, lagan-lagan kay, Okay na to, bro. oh, kay, sa ako ang side, murag, kailangan man mong good makapangos ang bata, pero kuyaw bra, kanang mahal kay ang gasto sa mo, tag maulo ba na or manana ba? No? Ang mga dapa-dapa, yung wala na sa mga stairs, sabi mo, oh, you're having fun. Tapos biglang, bum, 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 bum. Oh, marinig mo pa lang yung lagapak ng ulo niya sa sahig. Parang gusto mo na i-ER agad, direkta. Ganun yung parang feeling eh pag Kaayo bra. No? Childhood yun, no? So kita, kung tsada inyong childhood or dili ba siya tsada, di na to ihapak sa next generation. Oo. Appreciate rata bra. Make it a lesson. yung mga sa mga tatay hindi close dyan, okay lang din yan. Bigyan ako Hindi bra. nila kasalanan yun, men. Kasalanan ng magulang nila yan, pero tayo na lang bumawi ba? Ayo bra. Bigyan ako bra nga, katong akong papa, ga 30 anyos, ga 40 anyos, kay kabalo na sa tatanan. Dili pa di ay bra. Paglantaw na to sa atong mga magulang nga, kamauna guni sila, oh. Bra, dili. Hangtod dagway magulang pa ka. Hindi musik sila aamin, pre. O, di sila mo. Amin. Ayun yung thing eh. Hindi nila inaano yung hindi sila nagbibigay ng effort sa feelings nila mag-explain. Pero okay lang. Mm. Kasi yun yung nakasanayan nila eh. And we can't blame that. Them ba? Tayo. Kasi ayun yung stigma sa kanila sa noon eh. Eh ngayon, mas marami na emotional and shit. Which is okay lang. Kasi mas parang healthy ka eh pag nalampasan mo yung mga shit na ganyan. No, kabantay mo atong. Pero sila sa una parang sobrang tagal nila kinimkim lahat ng emosyon na yon. Hindi nila nilabas. Parang para sa tatay, hindi nilabas. Parang ganun. Hanggang ngayon, hindi nadala niya yung sakit, yung ganun. Nabigay niya rin sa akin. Tapos parang ako, sa bata before, hindi ko nasabihan shit, dami nangyari. Parang lumayo yung loob ko ba? So, ayun yung gusto ko talaga. Mission ko sa buhay ko hanggang mamatay ako na andyan ako sa tabi ng bata ko hanggang mamatay ako. Ayoko lumayo ba? Kasi mahirap. Ayo, bra. Kabantay mo atong nibisita mo na ako. Kamong keboy. Oh, nabot akong papa. Ubog to siya. Di akong gikis. Kadua pa to nako nga kabalo ko bra nga gihag ko niya bra aning akong kinabuhi nga kanang gulang nako ba. Kay kontra mi sa una gyud kaayo. Kay sanay mga mahitabo nga di ra po na ako istorya pero nagyong sumbagay gyud nana pero dito na ako na realize nga gulang na mas papa. Murag Hindi na sila eh. Oo, Parang di kanang- na nila kasalanan yun eh. di nila sala bra. Napud sila yung trauma nga naagian nga wala ta kabalo. Kung gets mo na hindi nila kasalanan yun, okay ka na. Hmm. Wag mo na damdamin ba yung inaway nila sa'yo. Wag mo na damdamin. Okay ka na. Alam mo na eh. Kaayo bra. Ikaw na yung mag-adjust kasi wala nang mangyayari dyan kung magstay ka pa rin sa ganyan na galit. Gaan kito sa akong feeling bra. Kanang katog yung una gyud nga ni sorry siya nako siya may unang ni sorry gyud. At least so, Gaan kayo bra, gaan kay sa paminaw nga la. Ibdan kog tunok oh. Nahubog kay siya ato kay kami sa mong kita ko siyang giato diri sa Mangnaw. Gahalog siya nako bra. Sa PCX nga kanang dugay kay kung gahulat ani oh. Pero lami kay nga feeling mo na di na ko pud ganahan nga pa-experience akong mga bata. Kung naslay ganahan basta kay di ra sila makaligis og tawo. Padayon na sila. Bisag unsa pa ilang ganahan sa kinabuhi. No? Mula gito. Shoutouts tanang papa diya. Una mo yung mga papa diya ag mama nga naminaw. Kung ba laminaw mo ani. Nasa inyong tapad. Halugan ninyo bra. Kanang, okay lang. ano sa Kahit paman mo halog. Kung nana sa ospital. Kanang inana ba? yung mga batang ama dyan, okay lang. Kahit maging feeling binata kayo man, okay lang yan. Pero Process dyan na lang bra. kayo. Dyan lang kayo. Huwag kayo aalis. Dyan lang kayo. Okay lang. Pag happy-happy kayo. Pero huwag kayo lulubay. Huwag kayo aalis. Tubayan nyo lang anak nyo palagi. Amen. Yeah. Atong palakpakan. Atong mga papa ug mama diya sa balay be. Mothers are the best. Kaayo bra. Kaayo. Kani bra. Unsay imong take anang kuan? Unsay imong curious ra ko kay lahi man tag style of parenting, di ba? Unsa inyo ang style of parenting? Ano ba magandang sample dyan? I let them finish their shit. Payari, pag sinabi nila na bababa sa nagdanan, is parang, mayari si Liv, yung kuya, mauuna. Siyempre, malaki na siya. Makakababa na siya mabilis. Agaya yung bunso ko. Manatakot siya midway. Tapos ang papakarga na siya. Sabi ko, pero ako nakabantay lang ako. No, finish it. Finish it. Parang, what you started ba? So, parang ginasahin ko lang sa'yo sa ganun. Oh. Tapos, actually, chill yung mga bata ko eh. Parang, nagulat ako bilang naghugas siya ng puwet niya.
Tapos, siya yung gumising sa akin, men. One time, naliligo na siya. What are you doing, kuya? Tapos may shampoo sa ulo niya. I'm taking a bath. I'm going to school na. Sika, did you pupo? Ako kasi nasanay ako, naubos ng pet niya. Parang, did you pupo, kuya? Did you pupo? Kasi may stress ka pag yung bata mo tumatae minsan, yung mag-aaral pa lang sila tumae. Minsan makakatae sa pants ba? Siyempre, natural lang yun. Tapos magugulat ka talaga pag siya na mismo maghugas ng puwet niya. Yung anak ko, 5 years old, naghugas ng puwet niya, men. Ako siguro, nahiya pa ako maghugas ng puwet ko nun. Yung tayo na yun. Pero Kayo. magulat ako. Tapos, good thing din kasi lakas ng influence ng bata. Dalawa kasi sila no? Parang may advantage talaga pag dalawang anak mo kasi kapag naturuan mo na maayos yung isa, kagaya lang talaga yung bunso May attitude lang yung bunso kasi medyo spoiled talaga yan. Siya cute pa Si kuya, nagmamature na. Pero yung tip ko lang sa mga batang ama or whatever dyan, mga magulang dyan, huwag kayo masyadong mag-focus sa baby fever, sa pagiging cute ng bata nyo while they're small ba. Kasi pag lumaki sila, baka ma-feel nyo na yung love lang, nagstay lang dun sa Pagkabata. stage na sa ayun yung parang na-feel ko kasi sa experience ko So, mahirap. Wag kayo masyado ma-attach. Cute yan, okay lang yan. Pero wag kayo parang stay there for life ba? Kasi hindi mo ma-appreciate yung anak mo pag lumaki na, nagmamature kasi nasanay ka sa kanya na gusto mo lang makita na cute siya. Or baby, whatever. Gets nyo? Gets mo? Gets kayo, bra. Gets mo? Imong mga bata, bra, kay respectful po. Bisag dili ba ako kayo tigladto sa inyo ha, pero anang kuan sila, ka-curious sila mga tao ba, nga mga tanag sila ba? Friendly. Oo. Friendly sila, no? Oh. Friendly kayo. Oh, right. Excited siya basta may bisita sa bahay. Like, Tito, memorize niyo pa. Tito. So parang nakakataba ng puso makita yung batang ganun ba. Napaka-genuine ng saya niya. Yung ganun. Tripping, bra, ang mga bata kay makawala pud og kakapoy kinabuhi. Kayo? Kadang pag recover na ko ani akong tiil, bra, ako mga bata kay nakisimpati po sila bisag di pa kay sila kasabot ba ngano nahitabo nako pero mag-uol po sila ana niya. Sila mo ingon nga kaon di kanang inana ba. Ano sa kakabalo mo lakaw ana ba. Tripping kayo niya. Makuan gud nila anang dako pud lang nga impact murag kita makainom dun pa ko anang kinder ko inana or before ana nga year before ko ni eskwela. Samot na sila, bra. Di sila malimot. Kung imo silang pramisan og butang, di na malimot, balik-balik Yung na. promise, tuparin nyo yan pag bata sila. Kasi Kayo. kahit simpleng bagay lang yan, malaking bagay yan sa kanila. And mutuo mo, bra, nga dili ta responsibilidad nila pag dako nila. Kay dako kay nang issue karon. Ay, No? yung battle Oo. Nandyan ha? Murag if dako ka og impact nila, di na nimo na kailangan pangayoon kana mutabang na sila automatic nimo. Pero di ka mag-expect kay ilaha man ang kinabuhi. Hustling siya kasi mo Okay na, may Oo. pera. Okay lang yan, wag ka naman. Munang kuan pod kanang inyong mga finances mag-andam gud mo sa inyong kagulangon po dili ninyo isalig nila kay bra kana mga inana ang mga edad dagan mo lang ipang atubang kita gali karon dagan tang ipang atubang yung baka pangayo pag itagtabang sa itong mga Pero ginikanan let's make it different this time. kayo. Para iba naman yung maging... Kuan mo kinano nga topic karon no Carlos Yulo na ba murag. Tingnan nyo, konti nilang umiinom ngayon ng mga kabataan no? Oo, So, it's a good thing. kayo. Kuan bra. Continue ta. Imo ha bra, imuhang take ana ng parenting, Question. ng parenting style. Parenting style, Mark. Para sa ako, dili agad kuan. Lami man spoil ang bata, pero di gid kailangan nimo nga i-spoil gyud as in spoiled. Mo ginabay importante gyud ang attitude sa usa ka kuan kay lahi ra mo gud ang spoiled good, Kayo. spoiled nga Kuan siya bra, mura siya og dili po siya pinaka grabe gyud nga way pero mura siya as a reward ba nas lagi buhat nga tarong kay mura man guna siya opas murag operant conditioning theory digoy ang tawag ana sa psychology kanang if matagan nimo og reward ang bata sakto ba ram operant conditioning atong reward kabahin kung matagan nimo og reward ang bata sa positive niya nga ginabuhat syempre positive budi ang positive reinforcement siya ba so proven na siya psychology although theory siya pero nakakuha sila nga study kay effective siya effective siya. kay kung
sige ra ka og kuan sa imong bata, sige ra nimo og inistriktuhan, pero dili po siya ma-apply sa tanan no kay naman po nagkalisod. Pero dili ra man po sa kwarta malingaw ang bata. Kayo. Bisag wa kay kwarta imong ipaadto sa park, Kayo. dula kayo, mo didto, spend dula. time ka. Kana dako na kay nga impact sa bata, mas dako pa kay nas monetary nga value bisag mas dako pa nagpalitan nimo Memories. PlayStation imong bata or Kana memories Steam na. Deck. Bitaw bra kanang inana ba mas dako og value ang memory nga tsada kaysa sa anang mga mapalit sa kwarta. And kuan pod ka ng, ang ako rapod, kanira pod na, kaagi rin pod din ako pod. Mm. Sa una, murag kanang, ang imong kabayan sa grades, murag inana. Ako og si kuan, si Aina murag, dili mo gud siya kuan, ingon nga, murag, imo siyang i-pressure o kung maka-perfect siya, di very good. Pero dili siya makuan, ayun yung kasabing, encourage ninyo, i-cheer out ninyo kay kaagi po beta na nga kuan, kasabaan din tayo nana, blind of kuan ta, dili yung tayo nana, anong murag, ato siya, i-motivate, mas maayo ang atong mga anak, murag inana. Muna iya kuan na, muna siya, ang akong kuan, baby girl, dili ko siya murag, og nasa'y sayo, pero nana, murag dili siya makuan ba nga, maningkamot gid pud siya nga ma-perfect niya pero naman gina mga sayo pero murag dili na niya makuan sa iyang Pero dili po Oo. to the extent bra nga kung sayo pra siya sige imo ra pong i-tolerate dili na. pud na. Nang balance ra ba? Balance ra ba? siya. Pero dili na gid mo i-pressure pud samot na ganang bata pa mga napas elementary kay mo biya po na itsada sa kuan kanang sa elementary dira pud mo build nimo ang kuan pud nimo ba? Confidence, character nimo, inana. Kinaabot mo gud sa era bra nga sa ato ang era nga katurang mga paboritos maestra ang Kaayo. pansiron. Kana inana. Munang gets po na ko ang mga bata kay natay kaya nga mo answer pero katura pong mga anak maestra or sa dili sa tanan ha. Pero katong mga special nga mga datog mga ginikanan or amiga sa maestra inana ba. So ikaw nga naunta kay chance nga mo express imong kaugalingon Dili ka insecure na nung ka. Kay namay kuan. Same ra pud sa music bra. 'Di ba? Kung imong i-develop ang bata while sayo siya, example ganahan siya music pero di mong ingnon nga ulay makakwartaan ng music, ulay makainana. Oh. Diha na mawala ang kuan, ang unsa na ang confidence sa bata. Oh. So kamo nga mga ginikanan nga naminaw or sa mga mahimo pang ginikanan pohon, dapat ninyo i-encourage niyo mga bata nga kuan nga unsa ilang ganahan basta kay dili ra gud sila makaligis og tawo okay na bra. Disclaimer niya, dili po ni mo apply sa tanan pero Mm. maagian man gyud na nimo, maagian man gyud na nimo, di mo gyud na siya Siyempre, malikayan oh. good. Pero sa amo rang ibalik-balik dili gud na siya kabahig kwarta. Kay naman po tayo mga naminaw diha nga dili kaya ilang Oo. pamilya. Kayo. Pero kung kamo pod nga nakaagi mo ginana niyo, inana inyong parents, sabton ra po ninyo. Kay lain-lain man tag struggle pod sa kinabuhi no. Kayo. Dili gid wala gyud gaparehas og struggles diri sa paglakaw sa Oh, kinabuhi. kayo bra. Sa atong mga kuan pa dira surfer. Kuan bra kanang so naabot man ta ani nga topic no ato siya i-link aning kuan. Unsay tumong gud ninyo sa aning music thing kay di ba? Ako ra ning nauna kay istorya ani man ta kabayag mga anak ng nana or sa mga tigpaminaw pod nimo ana ba? Unsa kaha ang mabili nimo sa next generation bra? Kay moingon mo sugot ka og sa dili namo gay ma-influence. Anong tinuod, bro? Unsa imong makuha na bro? Answers. Kaning, wala. Ganahan ako nga makakuan po ko, maka-inspire ko ba? Ayo. Og uban pod nga kanang mga bata pod nga ganahan mo sulay og music. Sige bra, wala gapugong ninyo. Inyong kagalingon ra kay ngana po ko sa una ba eh. Ganahan mo sulay inyong mura og maulaw. Kuan na kaning ayaw na wala na nga kuan sirs mindset. Kuan ra gyud sulayi gid ninyo. Kay kuan bro, sayang kay bro kay daghan Oh. kayo untang creatives ang kalibutan pero Di mo tungod magsugot sa insecurities kayo sirs. sayang lagi kay daghan kay mga amigo ngayon ana sa una which is okay sila karon kay ni thrive pud sila sa ilang mga field pero sayang ang panahon ba kay sa una katawan man ka bra. Ingnon man ka nga ano man ka maginana nga nang gulang na ka or dapat sa imuang edad na nakay trabaho, grinds na ka ana. Pero wala ka balo nga
pwede man nga trabaho or bisag na kay trabaho pwede man siya as side hustle nimo. Pwede yung... Aside sa side hustle siya, mentally pod positive ang ego niya ba? Kaysa magkuan ka diya, magsige ra kag palahubog diya, inom ka or unsa imong bisyo diya nga lain. Art Imo na siya, bra. i-focus og music or ano. Walay bad, Music. bra. Why not? Ang Kayo. generation karon sa mga atua pod nga generation sa mga papa og dili papa murag ginabalance nila ba nga naa sila time to kanang leisure, malingaw sila, na mga gamers nga mga papa inana na mga ana siya tanan, bra. So dili siya hindrance pod. Bisag papa na ka diya, pwede ra jud mo ka mag-rap or mag-music or bisag unsay imong Kayo. ganahan. Oh. Tignan mo, yung mga early days ba, yung sa mga inspiring artist nun sa una. Pag pupunta sila sa DIY studio ko sa una, makita nila paano ako mag-record, ganyan. Tapos parang, ang galing mo naman bro, sana parang ano, sabi ko, why not? Do it. Bro, nag-rap siya, man. Dondi! Shout out, brother! This is Donde, bra. Shout out! Si kuan, si Si Cap ba? Si Oh. Cap. Shout out, man. MGG. Mm. Tapos yun, parang nakita ko yung parang pusa na nag-sparkle yung mata na nag-glissy. Yun. Grabe. Ang sarap sa feeling kasi parang nag-do it siya. Then kuan pod, bra, ang importante pod ang inamigo ba. Kayo. Kay kuan pod ang amigo pod ang mo motivate pod nimo. Kay namo giuban gud nga kita mo mga Pinoy no murag normal kinato nga kung nay amigo na to nga maginana kantsawan dayon. Oo. Sama na murag nana ba. Nya, It's funny pero nakakapagod eh. oh, Nakakapagod siya i-maintain na ganun eh. Parang, bakit pa? Tapos na eh, tumawa na kami. Tapos na, okay na. Tara. Like, murag negative magud kayo guna. Wa ta kabalo kay ginaana pod sila mga amigo pero tsada gyud gug naka sa circle nga i-uplift ka instead nga i-down ka ba. kayo. Pwede ka i-criticize pero positive gyud siya nga criticism, bra, kanang tsada kay nang positive criticism. Kayo sa circle or pod yun na mo, sir. Oh, kaayo. Iwas sa yes man. Kayo. Lahi or budong bakako na pod nga pagkatao nga i-appreciate ka kay abig para di ka masakitan. Pwede man ka ikuan good, i-criticize ra gud ka. No? Mas madawat para nato. Oh. Babagsak ka sa yes man. Kayo. Kaayo. Ako improvement ang criticism Oh, kaysa sa kuan. positive criticism ra pod. Yeah. Oo, galing na. Umo yung flaws. Then kung feel pud nimo, bra, nga dili kani nga circle nga imong gina-sharean ani kay dili ganahan sa imong gipang share. Ay nagipadayon pod kay ikaw ray masakitan pud ana, di man nimo ma-force pud ang usa ka butang sa usa ka tawo. Munang pangita gyud circle nimo nga kanang kuan gyud. Oh. Bra, okay ni bra, okay na bra. Kana tsada kay nga feeling biya kanang uplifting pud ba. Padayon bra kay nay maminaw nimo. Sa gulagan na minaw. Pero binuang ra ka na. Pero naagin na yung pamilya. Inana bra, o naagid bra. Isag lima polo. Sus, malipay na na eh. Kaayo, bra. Among gihandom sa una kay naray bisag 20 or pulo kabuk maminaw sa mga music pero naay man more than man ang gihatag, bra. So dako na kay siya nga plus. Di man gud ta mo ingon gud kay kita man gud usay kay kun kuan kita ato ang need gali sa usa ka butang needs affirmation may tawag ana murag ga-depend ta ana ba, which is kung masubraan po siya di po siya maayo, no. Oh, kay may pa imong kaugalingon yung mga appreciate ana kay buhi ka karon sakto ka gibuhat wala kay giligsan kana tsada na siya. Huwag ka papasobra ng compliment, pre. Yes man na yan. Kaayo. Babagsak ka dun. Yes, ay. Yes, eyes. Taas-taas na ito na storyaan pero napagod na storyaan sa mga naminaw diya, stay put ra mo diya. Yes, sir. Kuan, bra. Kani nga topic, bra. Unsa inyong take anang kuan? Unsa inyong take sa situation karon sa hip-hop music in particular sa Pilipinas? We going up, boy. I mean, gets. Hindi siya pantay-pantay yung taas pero maging proud naman tayo kahit konti, Ay, kuan day. Sorry shout out sa Orient Thugs, napos na yung movement. O local diris Dumaguete. Kayo. Shout outs diya, 6200, gana sila. Kuan Japon nga nang pariya ra ta og path nga gitahak, dungan ra ta ani. Di man gayta magkakuyog pero pariya ra ta, bra. Igsuon ra ta ani nga eksena Japon. Parehas tayo ng amats. Kayo. Then kana no sa atong rap scene kay dili pariya sa una nga
kailangan pa ka mo adtog studio gyud nga nakay kailang kwartahan para maka-record. Karon bra, Everywhere. sa balay bra, pwede na bra. Sa Steam Deck. Sa Steam Deck. Diba? Record sa Steam. Ay, shoutout. Ay, ano nyo? Yan. Sobrang bang. Sorry. Wala. Pwede ka mag-FL dyan, pre, promise. Oh, kana bisag asa bra, bisag sa cellphone bra. Cellphone, man love. Kato si Haji sa una bra. I wish I knew. Oh, Haji, shoutout Haji. Gistoryaan ko ani nilang meter kay murag naay igagaw silang meter nga friend ra po nila murag ta Carmen man na sila no. Murag same circle of friends nga. Magama ra sa iyang cellphone og beat bra. Nana nato sa tong kamutanan karon ha, di ka kailangan dato para makuha kung ganahan ka mag-music pwede kay na bra. Dagang possibilities. Bisag di pa kay siya limpyo pero makita di kag amigo, mo gay nang importante na mag-amigo ka kay kita di kag amigo nga maayo mo mix iyang limpyo to. Naman po makasabot naman po ng mga producer bra. Oh. Shout out JKM kanang JKM. mutabang po na siya mga emerging artist di ang limpyo gud mo trabaho gihulngan represent Zip Tape. Ito kasi sa mga producers ba, kailangan nyo mag-develop ng relationship sa kanila para yung gusto nyo outcome, parang parehas kayo na, ano ba, checkmark kayong dalawa ba? Kasi pag, okay, professional sa industry, punta ka doon, record ka, kasi meron kang sulat na. Eh, paano kung wala kang sulat? Paano if on the spot lang? Pinagana type shit, on the vibe, man. Eh di dapat mag-build ka na, mag-hangout muna kayo. Okay lang yun, kayo mapakawasak kayo. Pero yung outcome yan, hindi mo makakalimutan. Di ba? Ayo. Kay kita sa una bra ga tripping ra ta og Yung process pala, tambay-tambay. yung process. Ga tripping ra tag tambay-tambay wata kabalo nga proseso dayto para karon. No? Wata kabalo bra. May unggoy pa tayo no, eh. Oh, nay unggoy diri Blaze o ga patong Buhay pa inom yun, eh. man. Si Benny. Oh. Inom niya. Basta tripping kayo kanang kung wala po ni silang Blaze pod, silang Seho, silang Haisam. Wala bra. Better days. Looking Wonder forward Boy. to better days. Oh, ato mo Ah, Wonder SoundCloud, Boy. nara na sa SoundCloud ni Ay, hindi. Haisam. Naka-archive na to, bra. naa bra. Nara? Naara. Oh, public ra. Aminawa ninyo na muna dito may gasugod. Kung wala tong nga track, wala mi karon Ano bra. to? Day one stacks ba? No, so, murag sakuan po no kay mga OG, SOBV, maganda sila. Wala pa Yeki, wala pa ng mga Abdul, KCDA, Konomi, Jimmy Flex, Nicky Forever. Kitsa pa na naadira, wala pa. Kani sila, napa sila, si Blaze, kitsa pa yung Pakita na ko picture. si Nana-scam. Nascam, hi, Oh, na-scale. Naskel, hi Sam. Bra, tinuod lagi na bra. Proseso to. No. Which is, wapo na ko siya nalantaw kay sa una. Pila tong time skip ato? Pila time skip ato? 2018, 17 to bra. Oh, 18, 17. Karon, 19, 20, 1, 2. 2021. 5 years? 5 years. Oh. Yeah, bago ra ni 1 million ang bakukang. Bang! Woo! Congrats! No. Stream ninyo, mga bagong mga pangal. Napay padulong million si Eki. Yeah, kayo. Dagan pa sila, oh. Bra, kanang, mura lagi proseso siya, bra. Di ka kabalo nga. Di man good siya in a span of a year. Musikat na kamunang uban kay muhunong kay wasa kabalo nga. Di po siya Timeless sa siya. sikat lang kanang madunggan ka ba? Kaayo. Oh, dili siya dali-dali nga luto. Hinatag. Dugay siya. Proseso gud siya mo nang trust the process rabay. Kung namang gali maka-down nimo karon part ra na sa challenge nimo. Errors okay ra na siya. Fear healthy ng fear kung di ra pud ka pasubra. Basta kay pangita rag sakto nga circle, sakto nga suporta. Kaya ninyo na uy. Bay, kaya wala kayo kay bay. kuwan. Bra di ay. Sumuto siya no kanang grabe gyud ang kuan. Di man siya lalim kay di man siya dali kayo bra, di pa siya para tanan. Kay kung mahina ka og willpower ani nga Oh, kani nga God. kinabuhi bisag asa nga butang sa inyo abang trabaho or bisag ma-apply nimo na. Kusgan O di gyud ka mo salir bra. Kay namang gyud ang kasakit. Namang gyud ang kasubo tanan. Pero imo una-unaon nga swerte ka kay buhi ka. Kayo. Dagan kayo nangamatay nga wala ka gama sa ilahang ganahang gamon kay depress sila ana. Buwan na nga, kanang kuwan. Wala po ka buhat kid silang gamon kay murag kuwan. Busy Outcome of sila, oh. war, Kaayo. outcome of poverty, murag Kaayo. na ba? Intras ka muna mo di ay tsansa. Buhata na bra. Og
nakakaon ka 3 times a day. Muna na. Champion na ka. Oh, champion na. Champion na na. Og Ayo. kakaon ka 3 times a day. Ay na nag-ireklamo imong kinabuhi oy. Respect ra may sa mga gahasol gud diha nga one kun naminaw mo ani nara pud miss inyuhang mga paglakaw sa kinabuhi Kaya. kanang do it ra bra. So nanatas last part bra. Taas gud ang nastoryaan pero dulot kito sa Ayo. as personal bra dili ni bias pero dulot siya nako nga episode kay nastoryaan ko nato siya tarong. So kani bra kanang kani unsa imong mastorya sa imong younger self bra? Kung makabalik ka sa karon padulong sa imong past. Unsa imong mastorya sa imong younger self? Okay. To my younger self, huwag mo dibdibin lahat. Yan lang. Kasi yung bata, pag dinibdib mo kasi lahat, maapektuhan yung paglaki mo eh. Huwag mo lang talaga dibdibin lahat. Just live your life, bro. Sa ako bra sa akong younger self ayaw ra kay ikuan kanang ayaw ra kay personalan tanan nga mga butang sa imong kinabuhi. Oo. Murag Kasi pag lumaki ka, pag tingnan mo yung problema Oo. na yun, ang liit lang pala eh. okay ra masayop. Murag kuan kanang kung masayop ka nara ka sa tarong nga dalan basta imo ra nang masakto pod sa ma-figure out ra pod nimo di ra pod sig kasayop. More na ako mastorya sa akong, sa younger self na ako. Okay ra ka pag dako nimo eh. Ako sa ko your younger self, Murag. Okay ra masayo pero control yourself always good. Yes, I. Control yourself good. Ayaw good kuan. Murag ayaw buhat og mga something nga murag kuan. Wala nimo nahuna good. Murag impulsive ra kayo good ka sa una rin ana ba. Yes, I. Wala rin sa'yo pa na. Ako kay younger self pamangguan nila kuan ako tong dawaton to ilang mga gipang storya as kuan advice. Diba? Kuan bra, kanina lang, naputay last gyud. Ito mao last gyud, what rata mo? Ang last gyud is, kita naman good tayo mga sumulunod, no? Since fatherhood na itong topic karon sa mga puhon nga anak nato, kung makita sila ani, pag karon di pa sila kasabot sa ilang edad, di pa man sila makasearch og Tanod TV. Pero puhon, magulang na ta makastorya talon. Tawa pag unang Tanod TV episode 4. Oo. Sige. Unsa atong mastorya sa mga anak nato puhon? Ako maingon ni kuan Baby Sam. Di ra mo kuan grow up too fast then murag kuan. Everything is a challenge good. Pero grabe siya manggod, competitive manggod kay siya good. Okay rin na bro. Okay, Ngayon na to duwag okay normal naman na. competitive pero grabe ra gud siya nga nang murag everything is a challenge pero dili meaning nga masayop ka, isayop gud ka. Sometimes ang imong kuan sayop is imong strength, sometimes po imong sayop is imong flaw. Murag inana ra ba? Oh. Ayaw gud gikuan siya mo dibdib man gud siya nga sayop siya or mapildi siya murag katong gadula is economy lagi niya kanang iya kung kantsawan Big ba. big deal niya. Oh. Then basta mapildi siya murag. Iya dyan ang murag weakness ganiya mapildi gud. So murag basig makita na nimo in your future nga kuan. Okay ra mapildi oy. Part man gid na sa life ang mapildi. But you kuan, you stand up and padayon gyapon. Ayo. Ikaw bro, sa imong duha ka kids og sa padulong pa kung mudugang pa ka. Ayaw na, bro. Mahal kang gatas. Ayaw na, bro. Sean, leave. Magiging okay lang lahat. Just live your life. Yes, ay. Sa ako ang mga prinsesa diya, kuan, daog na kay ko daan ninyo. Murag, karon pa lang daan nga moment, kung mulantaw mo ani, kung dako na mo, ay kabala ka kay daog na sa dadi daan. Sag dili ta, ganang kwartahan kayo, igo ra ta mga makakaon sa tuang panag-adlaw nga mga struggles, makakaon ka na maka-overcome ra tas taga-adlaw to nga struggles, pero kuan, pasensya pod kung ako'y mabuhat ninyo nga dili maayo kay tawor ako. And salamat kayo kay naabot mo. Yes, ay. Kahit ganito lang kami, mahal namin kayo. Yeah. So muna to, bra. Human ra gud ato ang podcast. ay. So salamat kayo sa naminaw. Atong palakpakan natong kaugalingon og mga tawo diya sa Galantaw. Salamat. Salamat kay Stig Paminaw. Pwede ninyo ni malantaw bisag asa mo, ngaon mo or bisag asa.
Spotify, nani padulong Spotify, YouTube, Tanod TV, Facebook, mga reels ani. Salamat kay ninyo tanan, shoutouts, follow Seho sa iyang Instagram. Yes sir, si Jose. Yati ko iwan ko Rob. Sige, Seho sa Instagram. Si Jose Instagram. Si Jose sa Facebook page. Okay, aura i-link dire. Yeah. Spotify. Shoutouts ni Everywhere. Jimmy Flex. Sa imuhang kuan Jimmy Flex Instagram. Jimmy Flex nga kuan. Shoutout sa akong baby cakes. Yes, I. Good luck sa imong Sorry, exam. girls. Kaayo. Sorry, girls. Imuha bra, imong shoutout plug sa imong music. Okay, shoutout sa kuan. Wala pa man. Pero basig na ipaingon nga album amot lang or among EP ni Naa na ka. bra, dili na base na ana. Nami EP ni ka. At ngiran ninyo. Shoutout sa Guba, Organic Lifestyle, The Plug, Undisputed, Nifty, shoutout, grabe. Sa inyong mga support, mga kita tanin yung mga umalabot na mga events. Then, sa man, shoutout sa tanang kuan. Naminaw sa SOBV. Kanapod Yes, I. sila. Salamat kayo ninyo tanan. Then, marta ikaw, nakiganahan pang idungag. Salamat kayo sa mga nituo na mo. Follow SOBV. Nara ko sa Instagram, Buddy Dumagueto, MGG. Kuan po, napod sa Facebook, Buddy nga page. Naras kuan, follow ra mo. Kung di mo ganan mo follow, okay ra pod. O, if you know, you know. Dayon, padayon ra mo sa paglakaw. Kay napatay mga next episode po hon. Yes, yes. So, muna ni ang Tanod TV. Signing out. Yeah. We don't get Jersey like oh, you feel the mood change, just like a moon ring. Little bit tipsy, she wear hands all over on your waist. Give it that different taste. We got substance like chemistry, we can relate. Being high above the clouds, shot it all the late. She got look up in her eyes, putting me on different state. Upon the select, you got something that I want. We gonna ride away, balayo malay sa drama. Mga suwi mo dahil sa trauma. Ayusin natin yan sa kama. Bumaba lang oras, tayo lagi magkasama. You got me missing you. Girl, you had something. Girl, you had something. You, there's billion things you do. Girl, you had something. Girl, you had something. You got me missing you. Girl, you had something. Girl, you had something. There's billion things you do. Girl, you had something. Girl, you had something. Girl, got no wishes like a genie in a bottle. I hear the sound when she bust it down, like hitting jackpots in a lotto. Shit is can't get enough of you. Nah, no one lalip na. Mga usapan di mapalang oras. Dito parang di ka na sana. Sa drama, masuwag mo dahil sa trauma. Ayusin natin yan sa kama. Ubal ang oras, tayo lagi magkasama. Kasi you got me missing you. Girl, you had something. Hey, girl, you had something. There's billion things you do. Girl, you got something. Girl, you got something. We gonna ride the way, malayo malay sa tama. Masuwag mo dahil sa trauma. Ayusin natin yan sa kama. Bumaba lang oras, tayo lagi magkasama.
Maraming salamat, gang. Tanod TV.